Niadtong Merkules, September 5, tuig 2023 atol sa clearing operation sa mga sakop sa probe, ilawom sa taytayan sa Kinalumsan Bridge, ilang nadiskubrihan ang mga kubol nga gihimong suyupanan sa mga durugista. Gani, human sa operasyon, nakahipo sila og mga drug paraphernalias nga mao'y gigamit pagsuyop og illegal nga droga. Ang maong hitabo nakapaalarma sa probe, busa naglaraw sila sa pagkural niini aron di napuy-an pa sa mga illegal settlers. Ang maong dapit gikonsidera nga danger zone sa gobyerno. Kay mga istoryang dili maayo agin sa tuwa. Dang diha na nakita na sa PNP ag Shabu paraphernalias nangahilom na ug wa na mo angkon sa paraphernalias. So ug atong taraon ang initial assessment ato na ay kanang lugar gihimo lang suyupanan. Ako ring giina ng mga tao nga kuralon ang dalan para di na sila kabalik og sulod. Onya di man yun sila manghawa. So para mi sa kural onya 24/7 ang atuang posting diha. Og niadto lang Merkules naabdan sa PIO News Team ang sakop sa probe nga nangguba niining mga panimay diha sa New Frontier, Barangay Mabulo. Gipangunahan nilang Kapitan Frank Gahudo sa Mabulo og labaw sa probe team nga si retired Police Colonel Adirson Kumar ang pagsuperbisar sa maong clearing operation nga giingong nakalapas sa 3-meter easement. 14 ka pamilya ang naapektuhan, human giguba ang 7 ka mga istruktura. Pero nanay nangaguba ani sa una. O nanay nangaguba mo nang gitiwas nato og kuan tungod lagi ka. Peligro naman jud, naanaa naman jud sila sa sapa. Ang naapektuhang mga pamilya anakaron gipahiluna sa medium rise building nga gitukod sa Cebu City Government diha sa Barangay Luriga, San Miguel. Hitabo ato mo man to na ni overflow man nga rin no, taas man kayong tubig man tong uban. Nang kuan jud sila nang tumpag ang ubang balay nga rin ginagmay. So atong gi temporary relocation sa atong barangay to sa akong luyo no. So taon-taon po to mga unom ka buwan sila dito. Dayon nga pahigayon yun sa atong city government no, pangulan ni Mayor Mike no dito sa tuan naron sila sa Loriga. Usa sa nakitang hinungdan sa kapitan nganong kanunay mo overflow ang sapa tungod kay gitabunan og culvert. Ang sapa paingon sa usa ka pribadong luna gawas pa sa mga basura nga masangit dinhi. Way puas ang pahinumdum sa kapitan sa iyang mga konstituwente nga magmatngon panahon mubunok ang uwan. Ang dagayday sa tubig sa sapa gingong nagagikan kini sa sapa diha sa Barangay Lahog ug mausab kini ang nakadugang sa bulog sa tubig dinha sa Mahiga Creek. Taging ni man sa una panahon sa Typhoon Agaton. So in fact dire gani si Mayor Mike Rama nagkandak og ocular inspection. So iya jud nakita nga mo ni sitwasyon. So naaman tay mandato sa probe nga 3-meter easement. So ato na siyang submit ang ato ang initial report dito sa technical working group sa gubat sa baha, which is headed by Engineer Norman Dilmar. Una akong hangyo na karon sa city government nato patabang ko nga kini ang tantanan maasikaso nato ni karong mga tuiga jud mahitabo unta ni karon. Gipasabot ni Kumar nga hugot ang ilang pakig-alayon sa mga sakop sa Task Force Gubat sa baha aron hingpit nga mapatuman ang 3-meter easement sa kasapaan. So kanini ato ning initial pahakot kanini kay mo ni siya uli na to ni paspasan basin og maabtan tag ulan mo tapon og tubig diri busaka ang tubig apektuhan na pud ang mga kabalayan. Kini ang balita. Repasaporte. Cebu City News.